Si Congressman Libiste ni Butyag sab nga matag distrito o party list representative dunay 150 million pesos nga budget insertions ubo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Straight to the point. Mao ni bagong pork barrel mahigala dunay mga insertions sina sa matag district, matag party list representative. Porbidang grabiha mga sukid di paminaw. Straight to the point. Grabe kay mga insertions nga naa. Katari pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte nang himakak nga duna kini personal nga koneksyon ngadto sa nangangkon nga iyang bagman nga si Ramil Madriaga ug gihulagway sa Vice Presidente ang pamasangil ni Madriaga nga pulos pagsaba-saba lang ug way igong basihanan. Straight to the Ako point. na nang gikadiscuss sa mga higala no kini si Madriaga mga kaigalaan na bilanggo mo gunay gumikan sa kasong kidnapping. Medyo desperate ni iyang move siguro mga sukid tigpaminaw. Basin pa daig po nito ng iyang testimonya Kay testimonya sa mga higala batok ni Sara Duterte sa kunoy bagman niya na mga higalang 2022 election. Pero bisa kung saon nimo og timbang-timbang kanang 2022 election bisan pag di mo gasto Sara Duterte day. Bisan katong paghangyo ni Marcos nga mo slide down si Sara, ako'y bahala tanang gasto wa kay gastuhon sa gamay. Slide down lang. Straight to the point. Pag busy lang kanako, why problema ako ra tanan gasto, pwede gani anaon gi Sara to. Ngano man ang tanan nga mga signs, ang tanan mga higala nga mga opportunity niya nga mahimong presidente adtong 2022. Muna akong giingon, kining 2028 dako pa nang butang mahigala lisunon pang dako. O mahimo ba sa presidente anang 2028 or dili? But kadtong 2022, sos ayahay paspulis unta si Sara Duterte adto.